Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan. Nini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Kati Kisses on Air. Og ako lang gihapon kini mahigala ng inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw no usab karon mga higala nga Huwebes, pizza 13 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2028. Oh no, nya paday. Karon ding adlaw mga higala no. Kung anday karong adlaw mga higala kanang sa maning kuan karong adlaw kanang pizza 13 daghang rong mga nagdebosyon dito sa kining atuang sa Sibulan. Ayan no. Abi na padayog do kita mahigala no. Ato karon gihapon ang ato ang santo karon mao si San Hipolito. Kini si San Hipolito mahigala usa kini siya ka martir na martyr of Rome. Unya nahimo kini siya nga usa ka martir tungod gihapon no mahigala sa iyahang pagpadayon nga bisan pa sa mga pagsulay sa iyahang pagka-Kristiyano wala gid siya mulunga. Ayan no. Abino arinata mahigala sa ato ang arinata sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Arita mahigala sa ato ang ari kita sa ato ang kining CBCP News ang matud pa Northern Luzon Regional Seminary aduna nay bag-o nga rektor no sa pagkatao ni Reverend Father Andres Nuesca Jr. no. Kini si Reverend Andres Nuesca Jr. baguhay pa lang kini siya nga nahimo nga rector sa Regional Seminary. May buti pasabot nga kini bitong Theology Seminary. Ayan, unya dito sa panikan matud pa nagkanayon ng atong talahorong Santo Papa, even in our darkest moments Jesus does not abandon us. So magpasaligon kita mahigala ha nga dili gid kita pasagdan sa kining Dios. Bueno, ari na ta mahigala sa ato ang topic. Mo sa gani atong topic karon, the Catholic Church relevance in the modern world. Ayan no? The Catholic Church relevance in the modern world. Sa ato pa sa unsang ang mga paagi bitaw mga higala no nga ang simbahang Katoliko kuan pagyud gihapon haum kaayo ang iyang presensya diha sa moderno nga kalibutan no kana bitawng bisan binago na karon moderno na kaayo pero ang pagtulunan nga gitudlo sa Katolikong simbahan kuan ra gyud gihapon haum or relevant gihapon. So manano sa unsa mang paagi no that the Catholic Church is still relevant in the modern world. Number one is because the Catholic Church offer timeless moral frameworks. No, nga buti pasabot nga ang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahang Katoliko timeless, no, walay giila nga panahon. Kay ngano man ang atong mga pagtulunan gikutlo man nato gikan unang-una sa Biblia. Number 2 sa sacred tradition and number 3 sa magisterium, no. Kay kining moral framework mga higala kung mato kini nga i-define no. What is moral framework? Moral framework is the structured systems of belief and values that help people decide what is wrong and what is right. Now, sa ato pa, kining simbahang Katoliko na nitabang gyud sa mga tao no aron nga ang ilahang nga ang mga tao masayod gyud kung unsay maayo kung unsay dawtan. Di ba na pwedeng walaon nato na no? Dili man na pwedeng walaon nato nang mao nga structured system kanang gitawag natong moral framework. Kay unsaon naman lang no kung wala na ang mga tao di na masayod kung unsay maayo kung unsay dautan pagkadelikado siguro sa kalibutan. No man nga dako kay gikatabang ang simbahang Katoliko niini. No nga naman tungod sa daghan kay natong mga pamaagi sa pagtudlo
no? Unang-una, ang pagtudlo nato ginamit ang mga pagtulunan sa Biblia. Number 2, ang mga pagtudlo nato ginamit ang mga naandan nga mga kulturanhon nga mga pagtulunan, ilabi na gayud kining gitawag nato og sacred tradition. Unya kining magisterium. So tinagsatagsaon nato ni mahigala ha. Kining kuan, kining moral framework nato nga naa sa Biblia. Nasabta nato nga ang Biblia mga higala nagtudlo kini sa pagtulunan gikan pa sa panahon sa mga nahauna nila ni Abraham, nila sa mga propeta, sa mga daghan kay no mga kining gitawag nato sa Old Testament nga gitagaan og bag-ong panabot sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa ang atong Ginoong Hesukristo maoy nagpahaom sa mga pagtulunan sa mga propeta sa iyahang panahon. Ug mao gihapon hangtod karon nga ang pagtulunan kaniadto sa panahon pa ni Kristo na nakuan gihapon, napahaom gihapon, pinaagi ra gihapon sa mga pagtulunan ni Kristo nga gitudlo sa simbahan. Muna nga ang simbahan nahimo gyud nga relevant even in the modern world. Kaya nga naman, ang pagtulunan ni Kristo walay kining gitawag na to walay kinutuban ang iya panalita do paghigugma sa ato ang isig katao, maghigugma sa atong paghigugma sa Dios labaw sa tanan. Bisag unsa nga panahon kinahanglan gyud na nato kining paghigugma, bisan pag unsa naman lamang ka moderno ang panahon, aduna gyud gihapoy kanang gitawag nato aduna gyud gihapit kahulugan ang pagtulunan ni Kristo nga gitudlo nga ipahaom man gyud na. Dili man na pwede nga dili nato mapahaom kay nag-usob-usob mang panahon because times is changing. So kinahanglan nga kanunay gyud nato ipahaom kanunay ang pagtulunan ni Kristo bisan sa unsang panahon, sa unsang panahon. And number 2, sacred tradition. Kini sacred tradition mga higala haom ra gyud gihapon ni hangtod karon. No, pananglitan unsa man kining kabahin sa mga barangay fiesta, town fiesta, dugay ra man ni kayo. Panahon pa man nilang Haring David, panahon pa man nila ni Abraham, ug daghan pang uban. No, pero hangtod karon relevant ra gyud gihapon. Nganuman tungod kay diha sa fiesta anaa gihapon ang mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Unsa man paghigugma sa atong isig katawo ug paghigugma sa Dios. Abi no, balik-balikan nato na og mga adlaw mga higala ha. Kining atong topic karon sa ganito ay atong topic karon mga higala, the Catholic Church relevance in the modern world. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.